Ako si Aurora. Kinaingon, lain-lain ang padlis sa kapalaran. Kung dili kahigugmaon, dili mamukos. Basig may gitaganan nimo ang Diyos. Mao kining nahitabo sa akong ulitaw nga anak, nga dili na ko mahimo, may kalimtan. Aurora. Oh, Patricia na, kasingot ba nimo? Gikan ming nanungog basketball ma. Nanong mo nga doon na mo'y basketball court din sa atong dapit? Gidaman ko nila ni Lance ma. Kay mga maayo ko nung among kontra. Nga pastilan yun ninyo Patricio eh. Bantay bitaw mo anang panong ninyo basketball ha? Si Bako bayag makakita mo nagrambol. Di na may tabo mo eh. Kay may kailangan mi sa among sa maong dapit ma. Ang dili mi manung nga kun wa mi kaila. Bantay bitaw ng basket ha Patricio. Bangaa gini mo ba patay. Ha? Klaro na kayo yung naibog na si Hermilda ni mo. Unsaw ka. Unsam daw gabay Lance oy. Isura sa nga na niya. Dili ka maluoy na ako, Hermenihilda. Hermenihilda. Oh, bida. Ya, di ka maluoy na ako. Bati pa kay ngan. Ako ba, bati ko ngan. Oh. Patricio. Unya, makauyab ko. Bati sa kay ngan. Hermenihilda. Unsabi ka. Supaya ko na nga, Patricio. Nga na importante, ha? Ang kagwapa na siya. Alage, guwapa lagi. Di lagi ko ganahan ha. Bailance, di ko ganahan. Alagati ka, ay bida. Di ka ganahan o di ka makasulti ng naibog ka niya. Bailance. Ay ingon ana, magyuda dong Patricio. Ulitaw na gud ka. Natural ra na nga sungugon kas imong mga barkada. Kung gadahan kas babay, panguyap eh. Sure di ha, Mama Aurora eh. Oh, ha? Di ba pareha mis mama ni mo, ha? Unsa man? Unsa pa bidugaya ni mo? Hila may, Bailance. Ay, ganahan na ng Aurora nga makauyab ng gawin kay ngita nag-apo. Gani ko uyab, apo na hinuon. Lisod ang sabton, ha? Digahi Hermenihilda. Ay, bahala na eh. Unsa man taon ka, kung di magkataon na. Di lagi ko Hermenihilda taon, no? Nga nindot, kay lawas, mimis, kay putis, no? Unsa ka, ha? Kasayo ko nagtambay aning duha ka mga gwapos among tindahan. Oy. Unsa ba? Natulala mo? Tilma, may kini kada. Ni Abby ko. Unsa inyo paliton? Lance, Patricio. Ikaw. Ako? Paliton kang bay Patricio, Tilma, ha? Okay ra ka? Buang ka Bailance. Bisag dili ko paliton. Okay ra gid kaayo ko. Usa! Bongbo ang Miss Bailance eh. Nauwaw na hinuon kung Tilma ganina na. Unsa ba inyo paliton, Lance, Patricio? Ikaw. Ako? Paliton kang bay Patricio, Tilma. Ha? Paliton kang bay Patricio. Buang ka, Bailance? Bisag dili ko paliton. Okay ra gid kaayo ko. Ay, pahamak ginis Bailance na. Pero ang tinawad, dugay na kung may pagpati ka, Tilma. Pero ako lang nang gitago kay mauwaw mo ko. Gamay pa ming bata, may gibati na ko kay Tilma. Maayo. Uy, tingog na kong Tilma. Ako itoon. Excited? Kalma na, Patricio. Ay, palatag ang Tilma nga. Nakagusto ka niya, ha? Nang Aurora, doon nagipahatod si Mama para nimo nang. Unsa man na? Kato ko na ning imong order nga hamonada nang. Uy, hala, salamat kay Thelma ha. Dayon sa day. Ay, ayaw na lang nang. Di asay cake para kang Patricio. Ako ba'y nag-bake anak nang? Special na para sa imong anak. Ay. Birthday man niya karon, di ba? Hala, huwag yun ka malimot sa birthday ni Patricio day, Thelma. Ligid may tabo nga malimot ko sa iyang birthday ng Aurora. Kaya sa gagpay pa ming mga bata, nakagusto na baya ko ni Patricio. Sakto ras katamiso ng cake, Mama Aurora. Si Thelma ang naghimo, ana. Sama kang Thelma, sakto ra siyas katamis. Uy, musa lang ka na himong tumboy, ma.
Para to nimong akong gisulti, oy, Patricio. Ah? Kana na lang still mang panguyab binak. Kay klaro nang sugton kaniya, kay nakagusto man na nimo since kamay pa ko mong mga bata. Kadungog bitaw ko ganina mga nagsulti mo. Unsa? Nakadungog di ay ka, pero wagid ka mo gawas, aron pasalamatan nimo siya sa cake. Si mama ba ya? Ay, o sa man, Patricio, ako'y manguyab kang Selma para nimo? Ingna kong okay, kusog pas alas 4 at tuon ako Selma sa ila. Oh, uy, si Tilma. Naligo sa puso at bangning among bay. Ni piso raw sa iyong gisulo, uy. Ano ba ang nasas gawas naligo? Naamta na sila'y banyo sud sa ila. Magpasalipod ko kilid sa among pitana. Agay! Mapriso ka. Sam ko eh. Nanginit mo ko. Ito po mas lawas si Tilma. Lawas sa lipis niyo. Ito po. Nanapon si Tilma sa iya. Kikot. Galubi ko. Tilma. Galubi. Usik lang ka. Lo. Dua. Ha? Si Dua? Dua! Kiwasanya. Usik ba yan niya, Patricio? Patay. Uwawa na ko'y. Sakpan kong lulo na. Happy birthday to you! Happy birthday, Tilma! Thank you kay ninyo. Thank you, Pat. Oo. Thank you. Mali sakto, ang birthday girl mo yung kiss. Tagsa oras na. Kisan. Sige na, mga on na ta. Namaulit naman ang tanan akong bisita. Gawas ni Pata. Ano na napakatulog ka Tilma? Ha? Buka ayo. Ayaw pa pauli kay simba ko. Madisgrasya. Pariglahan niya. Konsensya ta. Diyan na siya pakatulog sa sopa Ya, tuka na ko. Matulog na Miss Mama ha. Naman Tilma. Tulog na siya ko. Oo, pa. Natuog na siguro sila si Mama o Papa. Ako, wagid ko ba tiag duka niya? Kagwapo, gini mo, Patricio. Kung dili ka manguyap na ako, ako na lang. Oh, nibangon si Patricio. Pat? Paghubo. Ha? Paghubo. Maghubo ko? Paghubo. Mutanaw ko. Sure ka ni siya nga maghubo ko? Patricio, maghubo gyud ko, ha? Paghubo. Hindi na. Di sige, maghubo. Bisag nilapas ng oras akong birthday. Mao niya akong buhaton. Maghubo ko kay request man ni Pat. Ang ikbayas, Patricio. Man ako gubo, Pat. Sige na. Buhatan na unsay gusto ni mong buhaton. May untag dili mo gawas sila si Mama o Papa. Mugawas ka ni, patay ko ini. Kita-kit sila nga naghubo ko. Patricio? Ano si Patricio? Nagunit sa iya samtang nagtanaw na ako nga nag-bolt. No! Yak! Nag-self-service pa ni Patricio eh. Yak, kalain. Kapati. Ew! Wow, kay ko sa dang gisultihan ko ni Thelma sa tanang nahitabo dito sa ilaha, nga hubog ang akong anak kasi Patricio. Ipahubok ko no siya. Pero, wa hilabti sa akong anak, nga maunta iyang gipaabot. Pero, wa man ko no,
Kay samtang nagbold siya, nag-self-service ramang kunos Patricio. Nag-unay ramang kunog gunit sa iyaha. Haskang ahakang anaka. Mga kasama ang kaagi ni Aurora. Dinhining tulumanon. What's the style? Nag-self-service style.